Hello guys, good morning. Karon magmukbang ta og bungas talisay. Kani siya mga tagak ni diri sa diri dapit sa amoa. Kanang tinangag sa kabog og kwaknit ba. Yeah. Ang lasa ani murag man ni or lubi atong tilawan. Nastunga ani ato ning bukon. Lupad. Gani kay look dayat man. Dai. Mo ni ang sod ni ay. Nang puti. Mo ni siya. Mo ni ang lami niya. Parehag man ni or lubi. Itong tilawan. Okay. Tara guys kurma guys Itong tilawan. Lami kayo. Mo ni amo ang kalingawan sa una sa probinsya. Kanang malunang mi og Davao ato sapa. Nga may dagang kain talisay dito kalingawan na mo pamunit. Mong kanon. Makarelate gid ani ang mga dito sa probinsya kini dagang talisay dito. Tara, perfect na to. Pagbuak. Tara, mo gini ang porma niya. Mo ni ang buo. Kung kisa tong wala katilaw aning bungas talisay, suwayin ninyo ba parehag man ni. Kung imo siyang kuan og maayo, pareha siya og ang iyang porma mura og rice ba pero dako lang siya nga klase na ang porma niya mura gi siya og kuan kumay. Buak na sa taklain. Imo ra nang kuhiton kanang white. Ngilngig siya guys. Oily. Buak na sa ta. Ayos kayo pagkakuha. Buo kayo. Basta ato probinsya daghan jud kayong mga kuan mga klase-klase nga mga tanom nga imong makaon ba. Mga word ba. Kung ganahan kag talisay, tirag ko ning galia itanom. Dili kini moturok.
Walang mudako lang gina siya ka kahoy. Di pwede ana sa duos balay kay kuyawan tag na bagyo. Tubahan. Gawas lang tingin sige ni magpriman para dili maka kadako ba taas amno nimo kay kuya kini kuan sa na ibagyo-bagyo matumbahan tong balay mo na uban ilayong putlan or layo sa balay. Wak yun. Uy, lupa na guys. Tara. Okay. Suwayin nyo guys. Bye.